Oh, paitan ni oy arang dagar naglabunon. Wa pa jud ko tabangin ni Jipre. Grabe wa pa gani ko ana ah. Di pa jud ko ni tabang aglaba. Oh, paitan ni oy mura naman tag dira. Uy, asa man ka Jipre? Unsa man? Asa man ka padong ano gadali-dali man ka? Ay ra ko pagsurang-surangan. Kay mo adto kong kapitan. Magunsa man kay kapitan. Di na ni maayuhan kay pinang kabuk hiniktan ug himungaan ang lawagtang. Kinahanglan dapat aksyonan ni kapitan. Sus pasag di na lang gud to manok ra bitaw to dili tabangi ko ba. Pasagdi. Di na mahimo sige na sila kay mulakaw nako. Bungot lakiha uy, madyon tag mahurot na diyang hiniktan pero ana-anaon na ko ni dya. Grabe ni si kapitan ba? Bata pa pero tiguwang na sa serbisyo. Kap! Nana po yung problema ni Abot ba? Tara, blue markings. Ay, kay ba na ko ari? Pikas manukan silingan ba? No. Siyempre, let's go! Grabe, bayhan na, kabalo na gila siya. Tara! Cepat, Driar, tataman. Awan, kita ang namanukan, no? Sige, Driar ka, ikaw mo look out na, kaya ako nangunga. Oops! Ari raka, ako na po. Abi pa lang, ako natunan gikan ni mo. Sure ka, makaya ni mo na. Sa ligi god imong laboy, ang pining bayong bi. Ako na ha. Love. Sige, amping love. Unsa yung problema ni mo doy? Grabe, makakampoy. Sige na tuwara teacher na ako. Wala may problema sa itong barangay. Saan may problema sa itong barangay? Ingala yung gawin pag isa itong barangay kap. Mas ginoo ko ako ang manok kap. Mahiniktan, hurot na. Dong. Ayaw nagkabala ka, anak. Kay kanang butanga, dugay na ako nagipangandaman ba? Pangandaman. Kano sa akong asyunan kap? Ano nag-hurot ako hiniktan? Kung baan mo ko niya, boy. Pero sige lang, salig na ko. Bang! Iglas sa budan ni, uy! Ako man yung magsunod sa bayong. Galisod banggod ko. Bibi, Bi. Isamad ka, wala. Ala. Nagarasan na hinuon ka. Sos, wa raman gud ni. Para ragad makakuha ko manok para ni. Kira ni, uy. Bantay, sure ka, ha? Lagi, okay na wa raman gud ni. Sige, tara, mahuli ito. Kim singsakpan sa tagiya. Kasi siguro na kap. Uy, grabe ni Gara na ginagdiro sa marang kasilingan ba? Grabe, kainit ng bataa. Relax lang! Parileg! Ayate, ang maritis pa sa itong barangay. Nya, kung may balita barangay. Kap, confirm na yun. Confirm na nga ang nagapahuwa yung manok dari wala yun kundi si Mr. Lim. Kabalo ng buo, kinsa ay nagukod naman ang ako Kung si aksyon mo kap ba? Relax lang diya, kaya wala pa tayong mga ebidensya. Di ta pwede mo aksyon, ug di pa sigurado. Bantay lagi ka, way aksyon ka ba? Ay, gabala ka. Kaya nanan ko yung mga tao, bigatan dali Mga ang adlaw, madakpan na to siya. Sige. Pasin ako kap, salamat. Sige, amping. Ikaw rin, nagunsa ko ka? Kasi sa gabi. Ginoo si Iwa pa'y kwarta, wapay budget na barangay. Sunod na. Wala ko budget ba? Susal lang utang sa dito na. Sabi po niyo mo kap. Uy, palasmitin lang kap. Wow, kasi pagkasabaktas ba? Nagwa ko'y kwarta, kaya wapay budget ang barangay. Diriya, kasi na. Ika, mga kapitana ka ay. Duwag, kas kaigang riya. Bantay lagi di mo aksyon dahil. Mga hurot na akong hiniktan. Ginoo ko paita. Oh, nanapo ka diri? Gusto daw na kwarta ba ka lang. Kwarta? Tabangan ta ka. Wala kisuldo ng kapitan. Ano ba para ma? Natay ebidensya nga ligpon ko Mr. Lim. Unsa man? Bana ko nagiyahaba, mangwarta na po ka. Be, unsa man ebidensya ni mo diha? Sabok ba? Karon ubanta. Ato ta kalibunan. Makita ni mo ang ginaingon nga ebidensya. Sure ka din na Sure kay na pero sure mo ka itong pangbayad ya. Ang basa nga ko, ating ebidensya.
Ano itong ginahulat? Tara, pasika. Bigo na ko introduce nga dula sa inyo mo ni ang Jilly Park. So magdula tag scatter ha, dali ra ni pagdula migo, magbayad tag bonus para dito na scatter din dula play. Tanawa og pilay daw na to ha. Automatic no, tulo ka scatter. And 10 spin tapos up to 10 times imo ang madaog. So let's play. Nahawa mo, motora na ron. Okay, 120. 120 times 4. Bag times 6. Times 10. Bang, 6K! Wow! Very nice! 240. Bang! O, pilay gidaog na to. Pilay daog. 7,040. Kung gusto ka ni nga dula migo ang link naras comment section. Pahimangno lang ha. Dula responsibly.